Lagi kabalik tong kuano kasi pangalan ato tong nangharang sa tuwa ba. Ay, oh, tama ka tong balig sapatos. Oo, ato, ang siya kabalik, no? Dugay-dugay na ba? Pila na kabulan no siya kabalik diri. Basin nang nukod sa tuwa, sig sakitan ko sa Ano mangluod Diba? man? Nakabantay ka tong gipauli na to siya kay na-discourage tayo sa iyang Ay, sapatos. gani. Basin nang sakitan to. Pero basin di ay mobalik to siya, di Pero ba? gundot kay tingog, no. Sayang di kaayo, no. Kuan-kuan ra ba, pero gwapo ba ay humitang balik to, no. Gani. Ay, nagkuan jud ko mamabalik ta to ba kay namindot na po kay mamina sa iyang tingog ba. Wala gug ma-discourage ang kanang mga kuan kay yang suot. Ani po ang problema, wala ba si kuan ron si Sandy. Sa ate. Wala ba siya diri, no, kay ako ba to. Practice ako diri kadali, oy. Nagpaabot siguro sila sa kuha. Akong imagine nga babae ni siya, akong kantaan. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Uy, okay na siguro. Ako, mato na ko. Sige, kailangan akong practice kay kasi mabot dito na ako sila magpaabot sa kuha. Ah, madro ko. Balikan ko. Ready na. Okay. Init man, sibog Ay, ka gani bangko. init diri. Naaya diri, no? Labi nagwala si kuan. Ay, oh. Wala si kuan, no? Ya, Ya, Ay, tama din mo diya. asa kaya? kato man di ba na? Mo diya. Ay, kanta di ba? Awa, di ba? Sorry, sorry. Wa dyan nagbaliba. Wala asa ka? Sorry, sorry ko ba? Kabalik ka. Kumusta? Ay, Ikaw? okay ra kayo. Okay ra. Nya. Nagpaabot kami sa imo kay dugay-dugay nakawala kabalik diri ba? Ano Karon di pa ay? lagi ka kabalik ya. Magod kay trabaho ko kay kaya pa kog tubig nya daghan pa kog kuri-kuri sa balay. Mo na nga, ning kamot ko matukod diri. Gimingaw ba mi si mo tingog ya. Gani. Nya, kantaan ta mo. Saman. Sige ba? Kulang ba mig isa. Asa dito si Cindy? Naa mag-abroad. Wala ko abroad oy nya. Mo gani nagpaabot na to sa imo nga nya wala namang Dugay man wala kay ka. Dugay man kay ka di. Kami na lang. Magpunta siya mula ka, gusto siya maminaw unta nimo nya. Dugay man ka ni abot. Ah, kantaan ta mo. Mukuan sa ko ah. Oy, ya, bisa ya. Oh. Kusot lagi na imong kuno sa nina. Body odor, mga body odor. Body odor. Ah, ah. Mga manggisip na sa mga Mga body odor. Ah. bang kuan mga masangit-sangit sa kahoy sa ba. Ah, okay. Nya, kantaan ta mo. Sige ba? Sige, ah. Ready? Ah, ready na. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nananatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw malampaki, nagsasaktan ng damdamin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Pagaling sa eskwela, diretso na naman, kay wala naman akong paabutan. Wala doon si nanay, wala si tatay, katulong ang nag-iintay. Sa tawag ng barkada, sasali ay sasa, malapit naman ang pag-asa. Pag nananatwiran, ako'y pagagali, di ko alam ang gagawin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Mana? Ah. Ya, pila na kong sayaw kay para malingaw ko. Mas Ha? mas okay gani, no. Ah. Pindot di Lingaw kayo. kay ba? Napay isa. Kata ko. Sige daw. Sige daw. Tricycle ang aking hanap buhay. Kakainin ito'y makasalanay. Umaga pa lang, kumakayod na, para may panglangis at may panggasolina. Kailangan ng sipag at tiyaga, sa tagulan kahit basang-basa. Umaaral man, bumabaha man, kailangan ng tungkulin ko dito para sa bayan. Minsan kulang at minsan may sobra ang bayad ng pasahero. San masungit ka kahit na ganito. Nitong buhay ko. Kay sarap kumain ng pinaghirapan mo. Tricycle ang aking buhay. Kakainin ko'y nakasalalay. Umaga pala, kumakayod na para may panglangis at gasolina. Tricycle, tricycle. Umaga pala, kumakayod na. Tricycle. Okay. Nya, okay na sa inyo, ah? Okay kayo. Ayo, ni Gusto ba isa? Ah, kana. Kulang pa? Mas the best na gyud. Sus. Di ba? Isa na lang, sige. Sige. Kapoy na nga, pero sila, wala kapoy. Basta na mo, mukhang kang yakong ko. There's a lot every kind of life to do it never little taking. I want my life to be I ain't get you, ain't get baby. You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Ah, you don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Okay. Okay, sige nga. Grabe partida man kay bisag nadagma-dagma. Sige ah. Wala na. Daghang salamat sa inyong gihatag kanako. Daghang salamat sa inyong gihatag kanako. Sayang oy. Ang manggod tong akong nagustuhan. Cindy ba? Manggod, no? Gani, mo gani Sayang kay gani. ako manggod niya. Sige lang. Magkita lang tayo sunod. Balik ako. Basin di ayong. Kantaan lang yan. Nya, may kay kanta dara. Wala na kay nagdali ko. Daghan pa kong mga. Lagi kay nakabalik karon, no? Yung kami ko balik. Uy, kay. Naman. Gani, salamat pud kayo. Salamat. Nya, diyan sa tamo. Ay, basin gusto ka mang kwan. Mapit ka dere. Dad. Man ko mga pinam ko kapis palay. Sige. Dire di ay. So diri kay. Wala sa sinde. Wala kong sili. Nya. Ah, sige lang kay basig magustuhan ni din ni kung manghon sunod oh. Or si ate. Wato sa ko ah. Ha? Bato Wala sa ka na ako. gyud ka di nakapapugong. Okay, tama na itong akong kanta. Sunod na punta no. Salamat. Na ako na nabutay tayo sa sunod kay. Daghan pa kong trabaho sa balay. Bye-bye yo. Sige. Bye, sige amping. Salamat.